ka nang mag-walk sa GC. Oh. Oh. Makagi ta o. Dream mo? Nag-video ay ka. Hi, Philippines. Hello. Tara. Anak ay magpupo na ta. Sa di oras ha. Kami wala may mudyong kasi ilisan na. Oh, enjoy. Bawaan pa di ay may pedicure ka sa van. Let's go. Ha? Kinsa man? Oh. Mura man nila pagkain sa sige. Ana na lang taka namo dito alya. Oh, good. Nakubo ang gani ko diri sa sinyo. Ay, magong kami kay magong nila. Dati lang ang Bisa bos. Wait lang ka mo ba? Anan, nawag mo. asa dapat ma'am? Amodor, ali.
Na, si Abing nagbayad. Sa pila man? 25. Ha? 25. 25. Wait ko ano? Wait swaki. Why? Ano rin swaki na? Ato na dito gawas. Kada. Hmm. May hapit naman di ay pud bernisan to. Tuyog na pud lanoy siya. Tuyog na pud na siya. Hmm. Sinigang dam kada. Ini ako sara ka kuan dam praksan. Praksan. Uy, karon daw to po. Party? Ano party? Oh, karon. 24, karon. Bisa dong. Suglan ta, katong gi-invite ta. Hmm. Oh. Oh. Ani. Dito na. Ayos lang, dumdum dula balot. Picturean mo ni mo? Pu- Di apod ari o. Diyan mo. Mira Alicia. Ay gayo kami sunod na tong ari ang natan mo karon. Mga kapakain nila. Dito. Asa man? Ito. Dili against the light. Dili ka makanaog adto? Di. Ah, sige ta na. Kamu basig na mo itim. Wa, sukanan sa ATM ready ah. Pa, Ah, sukanan sa ATM. madaya pa nagsuksukan rin, basig iluwa. Ang masin rin na. So, dala kaya niya eh. Lubay huwas sa nag-iil. Rado man da. Yes, narami guys. Oh. Kain na tayo. Kain na tayo kuno. Model niya. Ya, makakita to sila. Ha? Makakita to sila. Magpa-picture naman. Magpa-picture man yun. Pero alis na. Ano ka, lipstick ka? Ano ito sa magi? Ikuha na noon ang bag. Na okay na. Yan na ba? Bra, bra. Dili dam lokdo. Sada.
Dari mo lagi, arisa mo dari. Daro? Ay, damo. Kaya, Ah. Ali dang ikot, ali dang. Aldo na. Daro. Pure panic ng taan. Ready? Hello guys, namin diri ka parking. Iba na kami dito ang kuhan. Asawa ni Real, parkingan si Mang Naratot. Nakong sakyan na Ma'am Nara ali. Atong tong asawa ni Kuhan. Magkasiyan sila Mang Nara. Uli namin guys. Oh. Na Sir Leo. Ato na siguro sa skina. Ah, doon na sila dito.